and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Ang mga tambalan nga binisiya nga mudawat ng ulog, pila ihatag, muna tinuod nga may abilidad. Muna istoryas kadaghanan. Apan ang tambalan o binisiya, nga sama itong maong tigwa nga mubungat o presyo, nga mga dagko kikatidad, mayo sa katambalan nga piki, mangingilad. Busa pa sila ako, honey. Wa ko mo tuos tanang gisulti itong maong tigwang. Honey, Sorry, han. Pero, lain kita nga nauna ko itong maong tigwang. sila ora ang nagsuggest bahin atong maong tiguang. Bueno, karon dayon mo ta silang Laura. Makikita ta niya. Og isulti ta ang tanan mong mga pagduda sa mong manghihilot. Tana, honey. Unsa? Yes, mao kinarinan. Tinuod gyud nga may abilidad ang maong tiguwa nga inyong giadto. Makapasalig gyud ko ninyo ni ana. Daghan kay nag-agi ang maong tiguwang. Pero sa iyang taras nga mabungat og mahal nga bayad, magkapaduda gid eh. Kakwarta niya ang giapas. Ispuko mo na. Gipangayuan si Christy og bayad nga 10,000. Unsa? Mao ba? Uy, kadako gud anang 10,000. Tanawa. Hasta gani ka nakurat man. Nga nasayod nga may bungat siya sama na kadakong katilad. Time pa. Giunsa man sad nimo pagsulti day Chris nga gipangayuan ka man kag dako. Tingalig may presentar ka sa bayad nga dako. Mao nga iya kang gisakyan. Ang kukuan. Oo. Tinuod na dahi. Ako siyang kiingnan nga bungat kung pilay gusto nga akong ibayad. Basta magsabak lang ko. Kana diha. Mo ni hinungdan nga gipangwarta ka. Kay nakita tingali niya nga dato ka. Mao nga gibungatan kag mahal. Pero kung napakiluoy lang mo, unya miingon mo nga ordinaryo lang sad mga tao, mudawat ito pila inyong gihatag uy. Pero kay mihagad ka man good bisag pilay bayad, mao nga gibungatan kag dako. Pero dahi, bahala na og mibayad ko og dako. Basta kay sigurado magid ka nga magsabak ko. Kay mao man sa day sulti atong tiguang. Kana kay misulti siya ni anak dahil tinuod gyud na. Ug rinan, katong kwarta nga inyong gibayad, ay natog hatagi og bati nga kahulugan ha. Wag tangan na lang sa inyong buot ang kwarta nga dako nga inyong nabayad. Ang mas labaw nga importante, mao nga matuman na ang dugay na kainyong gipangandoy nga anak. Sige. May punto ko sa Laura. Tinuod pa sa noon nga mihagad si Christy bayad, bisag pila. Og iya sa tingin gipahimuslan ang dakong kay gayunan nga makasapi. Kana, naaraman di ay na. Basta, Rinan, magsabak lagi gina si Kriste. Abagi lang yun ninyo sa pag-ampo sa labaw tang makagagahom. Kay way imposible nga butang nga mahitabo. Basta ang langit na muhatag ni ini. Laing gabi inaw sa bang milabay, Petra. Panuha pag yun, buduaw na to din si Rinal. Malipayo na yung tingali siya. Sa ilang panagtipon pagbalik atong Kristi. Ay, Sir Paulo, malipayo na gid kaayo si Dudong Rina. Og mas labaw nga nalipay si Kriste, kay nabalik yun niya ang lalaki nga gihikugan kani adto. Murag nakahuna-huna na lang ko, Petra. Nadawaton ko na lang ang ilang panagtipon. Ug dili na lang ko magpakitag pagsupag. Kaya wa man gyapon ko'y mahimo. Kay magsupak man gyud silang duha sa ilang gusto, magtuman sa ilang gusto. Ay, bitaw, sir. Total, wala na may kabilingan si Dudong Rinan ba? Patay naman ang iyang asawa. Ay ako manggon nga nabalakag dako, Petra. Kay baka og makakita na sab si Rinahan og laing babae nga makahatag niya anak. Unya mabiyaan na sab niya si Christy. Dakong kagubot sab unya ang muulbo kung mahitabo ka na. Aw, aron dili ka na mahitabo.
atong tambagan si Dodong Rinan. Nga dili na lang gud niya biyaan si Kriste. Bahala nagdili kini makahatag kaniya og anak. Ingon ana na lamang gayud ang buhaton ta Sir Paulo. Si Dodong Rinan ang tambaganta nga iya na lang gayong unungan si Kriste hangtod sa iyang kamatayon. Manuel, mukuyog na lang ko nimo ngadto sa ilang sister ba ni. Gusto ko na nga makita na si Jonis. Please. Manuel, excited na kay kong makakita sa atong anak. Ay lagi pagkuyog na ako. Agoray mo ato ni Junis, aron dad una pauli din sa ato. Gusto naman gid ko nga mutanaw sa atong anak. Malipayo na kay ko, Manuel. Tungod kay gidungog gyud sa Dios ang ako mga pag-ampo nga mabalik nga buhi ka nato si Jonis. Oops, ayo pala. Bisi mo kalipay ha. Tingali og atakiyon ka na sa dili. Dili na ko atakihon, Manuel. Nakalitan lang ko atong higayon na sa dihang gisultihan ko ni Sister Bani nga buhi ang atong anak. Mautong giatake ko kay nasubrahan ko sa kalipay. Kinsagoy magdahom nga buhi pa siya. Mismo ang mga pulis misulti na nga sa gidugayon na sa iyang pagkawagtang patay na gyud kuno kini. Oo, kana ko rason. Gani makadagan na kita magpamisa sa iyang kaag aron kini mahalang. Sige na, Manuel, please. Dili man ka kunimo dadon, nahala, lakaw na. Og dadadayon din si Jonis, ha? Kay gusto na gid ko nga mugakos sa gikamingawan kong anak. Og sa imong paglakaw unya, tawagon ko si kumpadre Paulo. Pahibawon ko siya nga niya na si Jonis. Aron iyang mapahibaw si Rinan nga dako pang buhi ang iyang asawa. Kurason. Mao ba? Mao ka na isulti ni Junis. Siyara unya kuno ang mupaybaw kanila ni kumpadre Paulo. Og mismo ni Rinan nga iyang bana nga dako pa siyang buhi. Kun mao ka na nga mabdus di ay siya, og si Rinan ang amahan. Kuyaw tuod, og dili mo tuo si Rinan. Kay kadugay na gud sa mga adlaw, og buwan nga nawa siya. Og mao iyang gikauban katong mga taong kriminal. Bueno, sige. Adula ko kurason. Aron mabalik dayon ko og kamo na lang unya ang pagtiwas og sulti ni Junis. Sige. Aray na ko kurason. O sige. Kung mahitabo man nga dili na makadawat si Rinan kang Junis. Tungod kay magtuo siya nga nakasakin ni sa ilang kaminyoon. Pues, bawion ko ang among anak. Basta kay nalipay kaayo ko. Nalipay kaayo ko nga dako pa di ay siyang buhi. Nalipay kaayo ko. May sakin na nga biabot. Si Papa na tingali ron ni mo, Junis. Maayo kay ni ana siya. Aron makapauli na ko sa bahay. Nagatang na sa dakong gate ang katabang sa pag-abot ni Papa mo. Saan hinalang nato siya paaboton. Kung makabalik na unya ko sa amo. Ang pagpakita ko na usap unya sa kong bana ang sunod kong ati manon. Gimingaw na kaayo ko ni Renantia. Gusto ko na makita og magakos pagbalik ang akong bana. Mao ba, Pa Manuel? Oo, anak. May pasalig na si mama mo. Naway, may tabo kaniya kung niya ka na makita nga dakong buhi. Maayo noon kung mauna pa. Na iyara ba unta ko nung tawagan si kumpadre Paulo. Anong paibawon nga buhi ka og nabalik na. Oo, pero akong gipugnan. Kay mamay mong tugon ako. Kaya ikaw rin may bawang pakitaw niya sa imong ugangan ug bana nga buhi ka. Salamat pa. Maamagoy ako gusto nga. Ako'y personal nga mapakita nila. O kinahanglan nga mo tuog yun si Rinan. Nga iyang anak kini akong gisabak. Nga wag gid intahon ko makasa sa among kaminyoon. Ay, sir. Mao ba, sir? Mao ka na, Ricky. Mayo kay ni ako laing katabang da. Aron dili ni kay mabisi si Dario.
Abi mo, Ricky. Di gyud mo tubag si Christy kung tawagan ko siya sa iyang cellphone. Oy, wa kanya tubaga, sir. Wa kanya tubaga kay nagtuo man siya nga imong kasabaan. Nya kaysa mo tawagan ang ganang tubag, ha? Aron lang kasabaan. Ricky, Sir. di ko mga saba pa niya. Gipulaan ko kasaba ng anak ka. Sumagot sa pag-abot mo din gisultihan ko na ikaw sa tanang problema ko sa akong anak o sa nahitabo kaniya gikan sa pagsugod og hangtod karon. Nahibaw ka na sa tanan. Di na ko gusto mga saba pa niya. Sir, Gusto lang ko mangumusta niya. kumendo ko sabaan. Amayo na, sir, no? Texas ang daan. Nuwa ka na masuko niya. Aron inigtawag ni mo niya, iya nakatubag ko. Kapoy ng text-text, Ricky. Wa ko maanad anang text-text. Akong gusto kang tawag na glitso. Sir, practice ang text-text, Roy. Bilatan ang style ba? Ayaw nang sige tawag ganit so kay tiniguwang na. Wa ko maanad lagi ang text-text. Practice lagi. Text si Senyorita Criste. Inalay. Inapag-text sila. Ita na you. It na you. Wala, sir. Bana. Wala, sir. Mga... Parehas yung magbatasas na rin na. Swerte ba na ako, nakakatabang kong peras ninyo. Di ko ganahan ng text-text. Akong gusto kang tawag dito. Huwag kay di man siya mutubag sa akong tawag. Ugma, adto siya og panhiya, ha? Kay may importante kong pakigsultihan kaniya. O kung mahimo, Ricky, silang duha o kantong rinan ang panhiya. Aron silang duha ang ako ikasulti. Ano sila bang duha, sir? Ang gusto niyong pagkisultihan? Ha? Imos lang ingnon nga magpakasal sila? Mayo! Mayo ka nakatagaan ka. Nag-ani ko na. Nahibaw ka na panghitabo ng bayan, no? Mayo. Abi mo, mayo ka nakatagaan ka. Kay di magipatog tambag ka ng anak ka. O kanang rinan, nakigbalik man sab kang Christy nga nasayod man unta siya nga dili kini makahatag kanyang anak. Hala! Ipakasal ko na lang sila aron mahuman ang king tanan ug magmalinaw na ang akong hula-hula. Ay, ni anang kita anak. Magkita na gid meron si Mama Corazon. Gimingaw na kayo ko ni Mama pa. Abli na kong gate, Sir Manuel. Sood na mo. Okay. Nanawag na Sir Manuel. Og, Dionis, nawag na sila sa auto. Og, misika na sila sa taas. Og si Ma'am Corazon, 2 oras siyang kwarto, nagpaabot siyang anak. Ay, nagpatriling sab si Ma'am da. Huwag yun siya mag-atang daan din ni Sagit. Aron makita na niya si Dionis. Aha. Ay, may gani. Bida. Hugin ang silpon ko na. Sang sinadaan pa man kong gate. Ana, sundo na ko sila sa taas. Ay, kinahanglan nga sikitan ko no. Naku sila pirmi. Aron kung doon ay atakihon ron usap. Magkatabang din ko og da sa ospital. Naunsa man ko, oy. Murag kusog mang kubas akong dughan. Pero, dili ko magpada sa akong gibati nga kalipay. Tingalig atakyo na sad ko simba ko. May nanuktok. Siya na karon. Ang ako na karong anak. Ma Corazon, kumusta? Junice! Junice! Anak! Ma! Anak! Tinood, yun ang ako kang buhi. Salamat kanimo, Diyos ko. Kaya mo gibalik ka na kong buhi ang akong anak. Daghan yun kayo, salamat. And that's it, everyone. Stay tuned
for the next episodes. Bye!